Hurtadong tulisan sa dakbayan sa Sugbo, napatay sa mga pulis. Dautang panahon ato sa kalagkalag tungod sa mosulod nga bagyo. Kapulisan sa nasod gibutang ubos sa full alert sugod karong adlaw. Uban nga mga empleyado sa Kapitolyo, 3 ka buwan ng way sweldo. Duha ka barangay sa dakbayan sa Sugbo, wala sa listahan sa PDEA nga apektado sa drugas. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Biyernes, petsa 31 sa buwan sa Oktubre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sa iyong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, nunot sa kasaulugan sa adlaw sa mga Santos ug mga Kalag, ugma ug karong Domingo, gipaubos na sa full alert status ang kapulisan tibuok nasod. Glenn, subling gibisita sa kapulisan sa rehiyon ang bus terminal ug mga samang aron masuta ang gipatumang seguridad. Andrea Patanya, Sugin Limi. Yeah, we're on full alert and as part effective October 30 at 8 a.m. we were nakita yung directive from higher headquarters in line with the observance of All Souls and All Saints Day. On full alert status na ang kapulisan sa nasud alang sa kasaulugan sa adlaw sa mga Santos ug mga Kalag, ugma ug karong Domingo. Ang maong alert status mula na hangtod karong Lunes. Tungod niini, kanselado ang tanang leave sa mga pulis ug dugangan ang ilang tour of duty. Gawa sa mga samang, pantalan ug terminals, gimanduan sa kapulisan lakip na ang mga barangay tanod sa pagpatrolya sa mga residential areas kay mabiyaan ang kadaghanan sa mga panimay. Just make sure that your homes are secure. Kung pwedeng, wag sabay-sabay umalis sa bahay nyo. At least may naiiwan. Subling gi-inspeksyon sa PRO7 ang mga terminals ug samang, pinanguluhan ni Deputy Regional Director for Operations Senior Superintendent Conrad Capa. Sa South Bus Terminal, mas didaghan na ang mga pasaherong midagsa. Mipwesto na sab ang Police Assistance Desk ug nagsugod na sa pag-inspeksyon sa mga bags ang mga canine dogs. Mato ni Capa, natagbaw ra siya sa security measures nga gipatuman sa CSBT. So far from what we have seen, okay naman, no? Madaming police, there will be here 24/7 from today, actually from yesterday from today until Sunday, para ensure natin ang safety ng passengers. Subli sab nga gisusi ang Calamba Cemetery ug naobserbahan nga di pa kaayo daghan ang mga tawo nga nangabot kay gipanglantawan man nga ugma pa mo bisita ang mga tawo sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwa na. Gipahimangnuan sab ang publiko nga di magpailad sa mga peke nga pari nga maglibot-libot aron pagbendisyon o magampo sa mga lubnganan nga maningil og bayad. Just to make sure na yung yung padasal mo at saka yung tawag doon, buloy ba yun yung napupunta sa tamang tao. Sama din sa Calamba Cemetery, subli silang mipahimangno nga di mutuo sa mga magsuroy-suroy nga dunay bitbit nga envelopes alang sa pamisa sa sud o gawa sa samang, sanglit ang lehitimo ra nila nga envelopes kadturang anaa sa ilang booths. Apan in case kana sa amo lang masabtan man po nila og karang dili gyud gikan kay ang tungod sa sobre namo dan diri ra man gyud mi mo distribute, dili man mi pwede sa gawas. Subling mipahimangno ang kapulisan sa publiko nga hugot nga bantayan ang ilang mga butang, hilabi na nga dali rang mapahigayon ang pagpanguot o ang gitawag nga las-las bag modus tungod sa kahuot sa mga tao sugod ugma. Mensahe sa kapulisan ngadto sa publiko nga ang pagpabilin sa kahapsay ug kalinaw sa kasaulugan sa adlaw sa mga Santos ug Kalag di lang ang ilahang responsibilidad kay di kini makabot kung di magtinabangay ang tanan. Andrea Patenia, News 5. Mga pasahero giawhag sa LTFRB sa pagsumbong niadtong mga bus nga may pasaka og plitihan karong panahon na. Jinky Bargyo, Sugin Limi.
Napuno na sa mga sumasakay ang North Bus Terminal kinsa pulos mamauli sa probinsya alang sa adlaw sa mga Santos ug Patay karong Sabado ug Domingo. Ug tungod kay sakay man karong panahona, gipaybaw sa buhatan sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board nga way umento sa mga plitihan. Magpabiling 6 pesos sa unang 5 ka kilometro ang pliti sa mga bus dinhi sa probinsya sa Sugbo. Kung doon naman galing mag-overcharge, doon na tayo mga nakapost din nga mga contact number sa sakyanan mismo na itawag may reklamo ta, doon na tayo mga hotline din na itawag doon sa office para tumatawag po ang operator. Miabot na sa kapin gatos ka mga unit sa bus ang milukat og special permits sa buhatan sa LTFRB. Sagad kanila, may biyahe padung sa Bato, Sambuan, diin may pantalan paingon sa Negros Oriental. May nanguha sa bug permit alang sa Toledo ug Tuburan ug Hagnaya sa amihanang Sugbo. Napanlantawan hinuon sa LTFRB nga di na kaayo musiaw karong panahona ang mga kolorom bus. Doon nag-ibang mga operator magpadagan sila koloro, pero tungod sa atong pinarkinin sa jaw na to ang penalty is 1 million, wala na gyud minadakpan nga koloro. Jinky Bargio, News 5. Gimanabana nga magkuwang ang mga bus tungod sa dagsa sa mga pasahero sa mga bus terminals karong adlaw. Hinuon dunay dugang mga biyahe nga gitugutan aron ma-accommodate ang tanang pasahero. Ryan Sorote, Suginlimi. Daghan gihapon ang mga buses dinhi sa South Bus Terminal. Gani, gikan sa 285 ka mga buses nga sagad mo biyahe paingon sa habagatang Sugbo, moabot kini karon og 400. Lakip na niini ang dugang 55 ka mga buses gikan sa Ceres Bus ug uban pang mga bus operators nga nakakuha og special permit aron sa pagbiyahe. Pero ang depende man sa mga bus kay ang mo ang kumpanya sa Ceres. Pero may mga dugang og bus. Ito sa kadagan ng pasahero ba karon? Sa pagkakaroon, sobra pagyud kay atong buses. Daghan pa kayo. Ya, murag na naman na maghakot ng mga pasahero. Nanginaut ang pamunuan sa South Bus Terminal nga paigo ang mga buses alang sa mudagsa nga mga pasahero. Sa kagrabe sa pagpangandam sa mga tinugyanan sa South Bus Terminal, sa bagang duot sa mga tao nga magsugod og biyahe karong adlaw, wa gyapon sila makibaw kung makasustainer ba ang kadaghan sa mga buses nga magsugod og biyahe karong adlaw. Mas mudaghan usab ang mobiyahe human gideklara nga half day ang gobyerno. Mukabat lang og 5 ngadto sa 10 minutos ang waiting time sa usa ka bus una mularga. Naka-standby na ang 8 ka mga suroy-suroy Sugbo buses kung magkuwang na ang buses. Libre ang sakay niini alang sa mga senior citizen, PWDs ug mga inahan nga dunidala nga mga anak. Mas maayong pag nato libre no. May nindot ang napalibre. Alang sa mga operators, paigo ang ilang mga buses apan malad nito saban nga magkuwang ang mga buses tungod sa kinalit-kalit nga pagdaghan sa mga pasahero karong panahona. Magampulan ta nga ma-delete yun nga mubulog yun ang daghan kang pasahero sama sa miyaging tuig nga na murag nagsinaldinas ng mga pasahero ba tungod kadaghan. Ryan Sorote, News 5. Mga sakop sa kabomberohan misuroy sa mga barangay alang sa pag-check up sa mga posibleng hinungdan sa sunog. Gipahimangnuan ang tanan nga di magbilin og di biyaan ang mga nagsiga nga kandila sa ilang panimay. Leslie Caminada Vestil, Suginlimi. Isip pagpahimangno sa katawhan ang Bureau of Fire uban sa Labangon Disaster Team, mipahigayon og house-to-house check-up. Gisusi sa kabomberohan ang mga wirings sa mga balay-balay kung unsa kini ka safety. Daghang dito mo sugat ang mga sinumpayan, sumayin ni ato ning iparehab. Ibaw na to ang load. Gawa sa mga wirings, gisusi sab sa kabomberohan ang gipang provide sa Barangay Labangon nga fire extinguisher. Tuyong ni provide si Kapitan Victor Buendia og fire extinguisher sa kada sitio sa iyang barangay, labi na ang mga suoton nga barangay sama dinhi sa sitio Kalihon. Gani nagamit na kini dihang adunay nahitabong sunog sa milabayng semana. So effective yung kayo siya nga makagamit yun siya sa every sitio ang fire extinguisher. So maunang giahwag sa nako ang uban barangay para to have us fire prevention sa whole Cebu City. Hinaot ang uban barangay mo sa ta ilang buhaton kay effective man jud kay siya kun matod pa sa head sa fire substation SFO4 Jovito Abelgas, kada substation mipahigayon og house-to-house check. Mipahimangno si Abelgas nga di biyaan ang mga nagsigang kandila nga mahimong hinungdan sa sunog.
Atong batasan sa mga Katoliko, ikagabi magbutang ta kandila sa altar. Kung mahimo di gyud biyaan kay usay kung naiiring makakuan, nya labi na di gyud kung magdagbot pa kandila, dili gyud ipaduol sa mga kortina kay hanginon niya mukayo o kung matumba na ay mga papel sa ubos, ana di gyud kasagdan. Kung adunay sunog, mamahimo mo mutawag sa Bureau of Fire Hotline nga 160. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gibana-bana nga di maayo ang dagan sa karong panahon sa kalag-kalag. Usa ka tropical depression gipaabot nga musud sa nasod sugod ugma nga posibleng mahimo nga usa ka tropical cyclone. Jinky Bargio, sugin nimi. Tungod sa tropical depression nga musud sa Philippine Area of Responsibility karong hapon, makasinati ang dakbayan sa sugbo ug mga pag-uwan-uwan ugma sa hapon hangtod na sa adlawng Martes. Ugma sa buntag, init pa ang panahon matud sa Pag-asa. Busa tambag ni Director Oscar Tabades sa publiko. Sigurado na nato nga doon natay payong, no? Pandong, kaso og init nga doon ay kusugngawan. Ingon man nga magdatagdagan tubig, kay init kayo, delikado kayo sa tawag na to kulang sa tubig atong lawas, dehydration. Tungod kay daghan ang mamauli sa probinsya nga kinahanglang mutabok og dagat, matud ni Tabada nga tungod sa hanging habagat makasinati ang mga pasahero ug mga bawod sa kadagatan. Panahon o dunay dudukilat mo bawod siya, pero karong adlaw gipaabot nato nga dunay gagmay balod, niyat kana dili na sungod sa Baguio o low pressure area, matungod na siya sa amihan ko northeast monsoon. J.K. Bargio, News 5. Nagkuha nga mga bus sa North Bus Terminal. Doon na untay available nga mga buses. Apan why available nga driver nga mo duty. Leslie Caminadi Vistil, sugin limi. Matod sa nagdumala sa North Bus Terminal nga nagkuwang sila og mga bus nga mobiyahe paingon sa amihan ng bahin sa Sugbo. Matod pa ni Zosimo Humawas, ang manager sa North Bus Terminal, dili maato sa gidaghanon sa bus ang mga pasahero karon. Karon kuwangan yung bus tungod sa okasyon. But not necessarily nga kuwang ta permig bus kay kuwang ta permig pasahero. All throughout the year siguro pilara ka percent na ang atong sakay. Mihangyo siya sa usa ka bus company nga mudungag og biyahe alang sa amihan ng Sugbo. 30 ka mga buses ang i-provide sa usa ka bus company. Apan bisan adunay available nga mga bus, ang usa ka bus company wala usab kini driver. Ang uban sa mga bus owners nato daghan po makadagan ba? Ay mga daot, ang uban na ay daghang pasahero, na ay daghang sakyanan para sa riders. Ang problema po nila ang drivers, availability sa drivers kay na ay nakatapak na ito at least 30 units na although non-aircon pramay na makatabang niya po. Samtang si Mayor Michael Rama mipahimangno sa mga nagdumala sa mga establishmento nga hipuson ang posible nga makawat ug kinahanglan nga dunay gwardya. Second, always be mindful that when the cat is away, the mouse will play. Please, we are into going to the cemetery. Don't be an attractive nuisance, especially to those who would like to take advantage. And please take care of your abode. Don't leave it without anyone. And especially those who are into displaying money. Don't display money now. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Nagbubot ang usa sa mga pampublikong minteryo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Human papahawa sa pari ang mga manindahay ug kandila. Eksklusibong naabtan ni Jinky Bargio ang maong hitabo. Kandila rane! Kandila! Unsay simbolo sa inyo? Unsay simbolo? Ingon ini kagubot ang among naabdan kaganiha dinhisod sa Humay-Humay Public Cemetery sa dakbayan sa Lapu-Lapu, human mi protesta ang kapin sa 20 ka mga manindahay ug kandila nga pugos nga gipapahawa sa Cura Parukos simbahan sa Birhen sa Regla. Nasagmuyo ang mga manindahay kay mismong ang pari pa maoy nangabog kanila nga unta dugay naman silang naninda sa dapit. Usa si Chona nga wa makapugong siyang gibati batok sa pari. Both side yan pangutanon, yan pamaminaon. Kami nagpobre og ang iyang PPC nga presidente. Yamin mitingon og unsa among opinion sa among pagpaninda ba pangyabuhi ginagmay. Ginagmay na ni inutang na ba ni. Taod-taod miabot sa maong samang si Father Bogie Leonardo Cabrera ug dinhi na mibaha ang emosyon. Kablihi mo kasi ba na mo? Kay mo mi. Pare na mo gisalikan namin malana. Mato di Father Cabrera, buot lang niyang mahimong patas sa ubang ninda sa gawas sa samang. Among gisabutan
musugot sila na sa gawas sila as assurance na wala pud magbaligyan din sulod. So mao gyud no, so mao gyud nga among gihimo karon na para fair tanan sa gawas na lang. Suway pangagipasabot sa pari ang apektadong mga manindahay sa rason kun nganong pahawaon sila apan kadaghanan kanila di gyud muuyon ilabi na ang 70 anyos nga si Lola Josefina. Sala ka factor na. Wala kay sala ka factor na magbaligyan ni. Agad tayo mo, mag-hiko ko sa mga tabang, ano? Ako ka na! Manila! Tukbaon mga di mabuhat naman! Di ko kumahawak, ma'am. Kaya kinipistuha, ma'am. Kabilin pag ginina ko, ma'am. Di ko kumunin at kubuhas kong anak. Kaning akong kalis kanila, ma'am. Ikasansi, magpa-inro ko sa akong kalis. Ako matayong tao akong anak. Naglaraw ang kahugpungan sa manindahay ug kandila sa Humay-Humay Public Cemetery sa pagpangayo og tabang sa mayor sa Lapu-Lapu. Jinky Bargio, News 5. Kung ang manindahay o kandila gipapahawa sa menteryo, gipang embargo sab sa probe team sa Cebu City Hall ang mga buwak sa mga manindahay sa Santo Rosario kay gipang display kini sa sidewalk. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Gipasangilan sa kani presidente sa Vendors Association dinhi kilid sa simbahan sa Santo Rosario si Probe Team Raquel Arce nga gikawat niini ang nilang gipanindang buwak. Mato ni Alexander Monteclar nga sayo kaganang buntag nag-display sila mga buwak sa tubangan sa ganghaan niining fast food chain di ang kalit silang giduol sa mga sakop sa Probe Team. Wa siya magdahon nga langkato ng ilang mga gipangtinda nga naglakip sa mga buwak, dahon ug mga basket. Gibana-bana ni Monteclar nga di mo minus sa 40,000 pesos ang kantidad sa mga butang nga gikuha sa Probe Team. Itaon sa midyag lunas iyang kasing-kasing nga di abot lang. Inutang ko na namo ang kanang dahon, inutang namo ang buwak. So what is nga karon nga lain-ani na mi karon nga wala mi hapit na nga wala mi pizza 31 na. So wala na mi halin. Kunin na hitabo karon ni nani. Nya nada ang mga basket, nada ang ubang mga buwak. So wala na mi nahimo. Mi kanang 2 days sa 3 days na lang para sa adlaw sa ginatay. Gikatinga ni Monteclar kung nganong giingon ato sila pagtatal sa mga sakop ni Arce nga maayuman untang ilang gikasabutan sa buhatan sa mayor nga hatagan sila higayon nga mamaligya sa Santo Rosario Church. Subling mihangyo si Monteclar sa City Hall nga hatagan sila laing higayon nga makabaligya sa mga dapit kay mituman man sila sa gikasabutan. Wala na may ingon nga kuan, wala pagutana. Ditso kuha dayo karga kung imong sa badlungon mingo may apil ni karga. Bawat to, sir. Inana dyan, mahimo na dyan to. Kaya wala na kang pangutan sa Ma'am Raquel. Gipasabot ni Arce nga kung doon na pa'y nahitabong kawat di unta siya mo gamit siyang government-issued vehicle o di unta siya magda siya mga sakop. Dugang ini nga doon na siya gipaunang team nga mibadlong sa mga vendors nga di paalihan ang dalan. Apan nakadawat gyapon siya og reklamo, hinungdan nga nangunay siya og susi sa dapit o gipang sakmit ang mga baligya nga milapas sa sidewalk. Ang akong ginagkarabi ko ang sobra na gyud sila kon walay citizen of sa nila nga akong napaundang og tinda kay tungod embargohan sa tibok tinda. Kana kay gadapo sa akong official vehicle niya ga uniforme pag yung kong ga clearing, I am officially doing my duty nga pag-restore sa sidewalk. Leslie Caminade Vistil, News 5. Napatay sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch ang 18 anyos nga lalaki kinsa nalambigit sa tulis sa Mabolo Hipodromo Carreta area dihang suway kining nakipagpinisulay kanila. Miabot sa crime scene si Ray Pasaporte. Ang mga hilak nga inubanan sa siyagit mao'y pagkondina sa mga kabanay sa napatay nga 18 anyos nga ex-convict nga si Remark Ibanez. Napatay si Ibanez human giingong suway nga nakigpinusilay sa Cebu City Intelligence Branch alas 11 kagabi sa Ayala Access Road sa Barangay Mabulo. Iyon. Sakit kayo kung buod sa rayid. Tungkol yung kung kakita, sir. O sa may mong nakita ganina? Sa gusto niya, kung di pinsa mo, nakalakaw sa karsada. Dasi lang sa imo na nakitaan lang. Ako nakita, gipusil, pag-ayaw, gitusak-tusak. Diya. Kapila man. Kalima itong buto, ako nakitaan. Okay, round ta, naghigda na. Yan lang kita kung sa pamayayin.
Matod sa CIB nga nagroving sila sa lugar dihang dunay miduol kanila og miawhag nga ipasita ang namatay kay dunay dalang armas nga niadtong higayuna. Naglingkod kilid sa vulcanizing shop. Ang bata nun, mulkit ra na dira. Anana, gibulkitan, gibiyaan. Gibiyaan kay gigukod nila niya. Manawag mong tao, dool. Wapakabot, layo-layo pa. Ibarog, itong ning pusil. Pero wakabuto ang iyang gida nga pusil. So, ito gigukod. Igsuod man sa nisaka man sa ibabaw. Medyo ngiyog madapit. Ngiyog naman. So, nagsige ka pagpitik. So, nag-return fire ang among tao siya. Gibutyag sa mga kabanay sa namatay nga nabilanggo na kini og usa ka tuig ug sa miaging buwan lang nakagawas tungod sa kasong paghupot og armas nga walay lisensya. Gitumbok sa kapulisan nga usa ka notadong tulisan si Ibanez nga nagsugod sa iyang linghod nga pangidaron. Usa siya ang manulis sa mga pasahero sa PUJ. Nani siya sa mga watchlist, sir. Actually, involved siya ka nabitang robbery. In fact, doon na sa niya, nakadakop niya mabulo. Mostly ang mga biktima ni kanabitaw mga PUJ bitaw, pasahero sa PUJ. Sagad nagtira, murag langgam ilang gitirahan. Tara kayo! Ilan lang ang kansala, mula na ang tubagon, if ever doon ay questions. Sa ibabaw sa patayng lawas gipatong ang 38 revolver nga dunay upat ka bala nga giingong gipanag-iya ni Ibanez. Kinsa nakaangkon og tulo kasamad sa bukton dughan og ulo. A legitimate operation of CIB. Then nagpinusilay kaya ang nakuha nga impormasyon nila nga na ay nindool nila while they are on roving na inindool nila nga ipasita po nung tawhan ng kanay armas moto nga ilang Ray Pasaporte, News 5. Wa na makabots nga buhi sa tambalanan ng usa ka PUJ driver kinsa gituohang gipusil sa iyarang higala. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nabtan pa sa mga rescuers nga nagtinga ang PUJ driver nga si Hermel Gacho dinhi sa Sipadilla Extension sa Barangay Pahinasin Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Gigong gipusil si Gacho sa iyang higala nga iyang katapusan na istorya pasado alas 4 gahapon sa hapon. Duha ka lalag nga buto sa armas ang nadunggan sa mga residente ug dang ila kining gisusi nagdaga na ang nagkadugo ang biktima sa wa pa kining natumba ining kanal. Wa na makit-is sa mga residente ang namusil. Ya, mo na bantayan na mo nga gadagan siya. Kusog iyang hagba ba? Bag, gawas din kana kadugo man wa may tao. Duha ka sa magpinusilan ang angkon sa biktima, usa sa apapangig o usa sa likod. Daghan ang dugo ang nawa sa biktima ug hinay na ang pulso ini pag-abot sa mga rescuers ug wa na gyud kini makaabot nga buhi sa tambalanan. Nasuta sa Cebu City Homicide Section nga dayo ra sa lugar si Gacho kinsa lumad nga taga Barangay Basdiot sa lungsod sa Moalboal. Nakuha sa iyang pitaka kini usa ka pakete sa gituang shabu, tinfoil og 300 pesos nga cash. Naila na sa kapulisan na nagpatay sa biktima apan wa usa kini nila gibutyag samtang nagpadayon pa ang ilang hot pursuit operation. Atraso ang usa sa magisusi nga motibo sa krimen. sa motive as of now wala pa tay nakuha kung unsa jay tinuod nga motibo, but then nakuha at least nakuha na to unsay taga-asa ni ang biktima. But Ryan Sorote, News 5. Gustong i-review ni PRO7 Regional Director Prudencio Tambanyas ang listahan sa giingong drug-affected area sa Dakbayan sa Sugbo nga girekomendar sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA 7 ngadto sa Department of Interior and Local Government kun DILG. Ang maong listahan giaprobahan ni Interior Secretary Mar Rojas ug gipadaki ni kang Cebu City Mayor Michael Rama aron maaksyonan sa kapulisan sa syudad. Ang listahan naglangkob sa 13 ka mga barangay sa Mabolo, Camputhaw, Lorega, Tipadilla, Camagayan, Calamba, Labangon, San Nicolas, Dulho, Fatima, Sawang Calero, Suba, Ermita ug Basak, Mambaling. Apan gikatinga sa pipila ka police officials kung nganong wa maapil ang mga barangay nga tataw kayo ang grabing drug problem sama sa Pulang Bato ug Pasil. Mato ni Banyas, suway niyang isugyot sa DILG nga apil ang maong mga barangay sa maong listahan. Napakaraming natin dyan napakarami tayong mga reports and incidents of use and trafficking of illegal drugs in that area.
So anyway, we'll look into it, how come they came to such a decision. Nunot sa sunod-sunod nga mga pagpanulis sa Metro Cebu, nabalaka niini ang mga kapunungan sa mga tour operators. Hinuon gipasaligan sila sa kapulisan sa syudad sa Sugbo nga sundon ang ilang mga sugyot aron malikayan nga mabiktima sa pagpanulis. Ryan Sorote, Suginlimi. Alarming sa biyag yung kaing mahitabo ng mga kawat-kawat sa atong mga agencies, no? So, may padayag sa ilang kahadlok ang Cebu Association of Tour Operators nunot sa nagsunod nga mga insidente sa pagpanulis sa Metro Cebu sa nakalabay nga mga semana. Gisaad sab sa kapulisan nga ilang paningkamutan nga di na masubli ang pagpanulis pinagi sa pagpalapad sa ilang police operation o pagkigalayon sa mga tour operators. Sa mga panagtigom sa kapulisan ug tour operators sa labing unang higayon, nakit-an sa mga kapunungan ang uncut nga kuha sa security camera sa pagpanulis sa Banawa Western Union Branch. Alam mo yun. So, sa imong nakita ganito, kuyawan juga? Ako yawan yun noon mi. Abi na sinira to mong gitan-aw, tinuoray naman diyan. Gitambagan ang mga tour operators sa pagsiguro na dunay mga CCTV camera ang ilang mga sakop o nga naposisyon kini og tarong ingon man sa pagtinir og mga emergency numbers. Welcome. Nya ikaduha murag our eyes were open to kanang mga techniques or a little bit of tactics on how to kanang identify kung kinsa na ba ning kaning mga posibleng manghilabot sa opisina o kanang what to do. Kabahin sa mong meeting mo ang pagpangandam sa kapulisan sa adlaw sa mga Santos ug Kalaga sa nagsingabot nga Christmas season ug ang APEC meetings. Gimanduan na sa Cebu City Police Headquarters ang tanang police station chiefs sa paghimog security assessment sa tanang mga tour offices aron mapalambo ang ilang security measures. May pasaligsab ang Cebu Association of Tour Operators nga ipasunod sa 36 nila ka mga sakop ang tambag sa kapulisan. We are here always to give them advices on how to fortify their premises, kung saan maganda ilagay yung CCTV camera, kung ano pang kailangan doon sa lugar nila. Ryan Sorote, News 5. Mga representante gikan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno nga gitahasan sa pagbantay sa territorial boundaries o product shipment gipaubos og unong kaadlaw nga training. Andrea Patanya, Suginlimi. Gipaubos sa 6-day Chemical Anti-Smuggling Enforcement Conchase Training sa Interpol ang mga sakop sa Bureau of Customs, Immigration ug Coast Guard. Tumong niini nga tudluan sila kung unsaon pagdetect ug pagdispose og mga delikadong kemikal nga ismuggle sa nasod aron gamiton sa paghimog explosive sa mga terorista. I think it's incredibly helpful. The exposure that agencies that don't normally learn about terrorism to give them the opportunity to play their part in the international role against terrorism is vital. So customs officers need to know that the materials that they uncover in vessels and vehicles are connected with terrorism. The immigration officers need to understand the threat posed by the different chemicals and materials so they can take action. Gipili ang Pilipinas nga usa sa mga training venues isip pagpangandam sa umaabot nga Asia-Pacific Economic Cooperation kun APEC Summit. Mas bintaha sab matud pa ang Pilipinas kay dunay kitay mga ekipo alang niini nga gidonar sa American ug Canadian government ngadto sa Bureau of Fire Protection. Gani gipakita sa mga sakop sa Special Rescue Unit sa BFP ang mga pamaagi sa pagdispose og hazardous chemicals pinaagi sa usa ka simulation exercise diin duna kunuhay misteryosong package nga dunay kadudahang sud nga chemicals. Sa mga ingon-ini nga senaryo, kinahanglang level A suit ang sulubon sa mga first responders alang sa gitawag nga all-hazard approach. I-isolate dayon nila ang lugar kung diin na diskubrihan ang chemicals ug ipalayo ang chemicals og 100 meters aron i-check kung hazardous bagyod ug makuhaan og hulagway isip ebidensya. I-dispose dayon nila ug i-seal ang maong chemicals niining yellow nga bin. Dayon, i-decontaminate sila sa ilang mga kaubang naka-level B suit gamit ang tubig nga gisagulan og bleach. Matod sa Interpol, ang terorismo dunay tulo ka stages. Ang acquisition stage kun ang knowledge gathering ug pagpalit og mga materyales, ang development stage o paghimo sa bomba ug ang execution stage kun ang pagpabuto niini. And what we advise at Interpol is that we target the acquisition stage.
That's the stage where we've got the best opportunity to catch the terrorists, and we need to put the focus into that. Gipasalig hinuon sa Regional Intelligence Division Chief Paul Labra nga ang pagpahigayon sa maong training wa nagpasabot nga dunay terrorism threat sa nasud apan mas maayong andam na daan alang niini. As of now, wa man tay mga nadawat na reports or information regarding sa posibleng presensya o mga terorista sa atong lugar. Kaya mga itong mga kaigsunan, lagay ang kabalakan. Sigun sa BFP, gamit kaayo ang maong training ug na-apply na nila kini ni atong 2012 diin dunay nakit ang container van nga puno sa nitric acid nga ilang na-dispose. Pahimangno nila sa publiko nga kun makakita gani og kadudahang bag o package, di magtuga-tuga sa pag-ukay o simhut niini ug tawag dayon sa otoridad. Matud pa, lakip sa mga timailhan sa hazardous chemicals mao nga makaresulta kini og discoloration, laing epekto sa lawas, laing baho o pagkamatay sa mga mananap sa palibot. Dili na siya pahikap siya, dili nga na siya dapat dili po sa simhuton. So it's either the more is the observe, more madungog ra nato sound, the better ang mas safer ta. Andrea Patenia, News 5. Have a good weekend, Attorney Georgia. Thank you. Have a good weekend to everyone. Sa imuhang mga minahal sa kinabuhi nga naa sa lain ng kalibutan. Take care everyone when you travel. For those who are going home to the provinces. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!